everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Ay, salamat yung taon. Natambalan akong kagutom. Oh. Ah! Oh! Napawng! Napawng ang makinas pambot! Iyay, ni arapatas lauda. Huwag tayo nakita mga barko sa palibot. Uy, hala. Usap na to ini, ha? Dahil rin, dili, gunit. Maminitambal. Tambal sa kulba ang gunit. Dali. Ay, nagkatarantar, ha? Gunit lang. Bugsay. Dahil, bugsay. Bugsay yung tani. Bugsay lugoy. Bugsay palugoy. Lugoy! Hapit matigyaw kining pambot nga itong isakyan. May gani kayo mapatikyaob. Huwag ba na yun? Oy! Noy, Lugoy! Noy, ihangin. Ito na yung mga dagkong baon. Kakita ko. Ay lang ko sige sulti. Kakita ko. Nagabantay ko. Ay lang kitarantar. Kuhaan ako sa kmugsay. Ato ka spikas hilit ni pambot, ha? Atbang ta. Ano satos panimbang ni pambot, ha? Ano di ta dali malimbuad, ha? Hindi ko tayo ba ang hubugsay, Noy, Lugoy? Kinala magkamao ka! Ano ba luwas tayo na ito kahimtang nun? Sige na, lagi ko sa atbang. Gunit siya. Okay. Kagunit na. Kuha ang bugsay, kuha. Huwag tanawa ko. Giusan ako paggamit ang bugsay. Ni ana ang bugsay sa akong mga kamot. Kainin! Sige na! Gamitan ang bugsay! Bugsay na nagimuhat ako. Ha? Ikaw. Oh, Noy, Lugoy! Okay. Sundan ka, hala. Buhat ito, Lugoy. Sige, sunod. Okay, ya, dungan ha. Dungan. Saya. Dungan! Ayaw mo ba eh? Ayos ay pagbuka. Ito yung timing. Timing yung ginato, ha? Timing ginato. Oh, Noy, Lugoy! Dungan! Doon na kong bawat ka nagsingabot. Hunong ka bugsay. Hunong day. Dili na ito sudato ng baon. Oh, Noy! Ay, milinaw na kita ang dagat. Paitan. Ako'y gisungog ba kapalaran ini. Ako'y gisungog ba kay gayunan. Naluyan ako kung pinugsay ko. Gikas pagpagkigubatin akong ungo. Hangtod nakigubatin sa kusdag kong baon. Paita, ako may giliso din eh. Sabi na kong patay na taron. Noy, Lugoy. Oh, hilak mo ka. Ikaw lang sigig tambag na ako nga dili mo hilak. Hilak diha. Gaday, bunas kang isog na. Patabag-tambag pa. Karoon bagay ka magkakitang nihila ko kinasing-kasing. Ang ako, og nalimbuwad yun tong pambot nga tong gisakyan. Di na ba ko magkamaong mulangoy? Ako ka maogi kay kumulangoy. Pero sa kamaog kumulangoy, patay yapon ko. Kaya nagama mga pating dito na pita. Noy mo abot ka ta sa insik, Noy ini. Nagpaanod-anod na ba lang ning atong gisakyan sa dagat? Bitaw. Gikapoy ko binugsay. Puy-puy king abagan ako. Karong taon-taon mabugsan sa tayo ni. Anong kaabutan ito sa inyong lugar? Unsa kag suwayan nimo pagpaandar ang makina sa pambot, Noy? No? Nakalimot mo ta. Gusto suwayan ako. Kasi pag maulian na ng motor ni pambot. May tagmuandar na ni. Aron di ata magamit og bugsay.
Wawag ko sa buko-buko ni Kuya. Oh, may hayag na. Ayun man si Kuya. Tuwara si Kuya Ryan. Napiyong ang iyang mga mata o nagluhod. Nagampo na siya. Gloria Patri, et Filio, et Spiritus Santo, sicut erat in principio, et nunc, et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Oh, si Alian, nagmata na di eh. Dulo na ko siya. Alian. Niya doa ka kamuting bagon nga akong nakautan. Ako nang giluto para nimo. Ug niya say inun-unang isda nga ako gibawon para nimo. Sige na, ikaw na. Why kanon, Kuya? Magluto ko niyang taod-taod o kanon. Saan magod. Gamay raman ning bugas nga akong gida. Narut-hurot naman ang halin sa gibaligyan ako mga manok. Pero ayo ka balaka day. Dili ka pagyapon mapas mo. Human unya sa komisyon. Inigbalik na to sa ato. Kato mga binugang kahoy nga akong giandam. Tuwa sa kamalig. Ako tong ihatod sa lungsod o gibaligya. Igo-igo lang una ni natong bugas sa atong paglakaw. Oh, Kuya. Oh. Nangupaw manggug ka. Aliya, igsuon ko. Ayaw pangupaw sa tubangan sa pagkaon. Oh. Itutok ka ramang anang kamuti day. Dili ka mukaon? Dili ka mukaon anang kamuti, Aliya? Mukaon man. Luya na to sa. Kaon lang tagkamuti sa buntag. Dili pa kita makaluluoy, Aliya. Bisan sa atong kapobre, makakaon pa kita bisan og kamuti lang. Doon naman kay uban diha nga halos wala gyud makaon. Sige na. Akong panitan ang kamuting bagon ha. Aron makakaon ka na. Ikaw di ay? Dili ko mahimo mukaon hantod sa Biyernes sa tungang gabi Aliya. Unya. Matay man tao-an ang way kaon, Kuya. Mga pagampo, mga pangalihan ngadto sa labaw ang makagagahom ang mahimo na kong pagkaon, Aliya. Ug kung uhon man ko, mga pagampo gihapon ang mamahimo kong imnon. Pwede day na, Kuya? Ang mga pagampo ngadto sa kaytas-an ang mulig-on sa kong lawas ug espiritu, Aliya. Ang pagsakripisyo. Day! Doon lang kita sa insigno. Ang lugar nga imong gustong balikon. Pagkat akong isla. Layo pa ganita. Klaro na kayong isla, oh. Salamat kay Dol talagta sa Isla Isigma. Ay! Huwag makita ko na nga akong inahan. Si Nanay Marina. Tabiliban ako din sa inyo eh. Pagkadagko ang mga building din sa inyong syudad. Mao kini po ni Rari ang giingon sa pulis nga gidadaan sa patayng lawas sa usa ka babae nga nasunog tungod sa pagbuto sa sakyanan. Unsa di eh? May butuan sa kinang gisakya sa imong inahan? Kaming duha ang sakay sa maong sakyanan noy lugoy. Ug sa dihang nabangga ang among gisakyan ni Mami Marina, mitakilid kini. Ug si Mami Marina napiit. Ay, buot ko siyang luwason. Apan may piti-piti na ang mga wire sa auto. Ug midakop ang kayo sa gasolina. Ug bibiya na lang ko. Ug grabe no. Kasalbahe sa kayo no. O siya kaluoy buha nga siyang kayuha siya.
Kit, anak ko na kayuhab. Ako'y patay na. Pagkaluya si mong inahan day. Oh, ang anak ging life day. Di ta katagaan ka sa ata mamatay. O unsa klasihang atong ikamatay. Noy lugoy, dali na. Gikamay ta ng tao. Paduulon ta. Oh, uy. Tao na. Tao na nagkamay na to. Oh, Kakalain siguro ugnawa na tawa na. Muram ko na siya. Muram na siya patay. Muram patay. Noy lugoy. Ah. Ay, nagsapat diha. Oh, Dali na. Ginoo ko. Si Mami Marina. ha? Dahil din. Dili. Oh. Kana mao nang imong inahan. Dahil din. Mami. Uy. Kaduoy in taon ana uy. Napaig man ug ang dili may tsura ang lawas. Mami. Pasaylo ako. Day. Dili ko buot ka biyaan ka. Bisan og wa ka na kinabuhi atong higayon na. Mami, nganong naingon man ta ini? Day din. Mong kalagyo na ta sa hingpit. Day. Ako ibati ko. Gibati ko pinang gibati ni mo karon day. Ako na fail. Tabangan ti kagilak. Tabangan ti kagilak. Tabangan ti kagilak. Unong ko nimo. Huwag yung kalang mahimo day. Ikaw rin yung pwede pagsimpatiyan nimo. Day, inuktok naman sa ka. Aligi sige ingon ana. Ayaw padas imong kaguol. Mo'am gining kinabuhi. Unsa may mga plano nimo ron, ha? Ipalubong ko si Mami Marina. Mga sunod ugma. Sige, ug mao na imong desisyon. Wala. Pang-tix ito mga kaliwatan nimo. Pahibaw sila. Huwag ko kahibaw kinsay among mga kaliwat. Ha? Ka-imposible sa tiya ug tiyo nimo. Mga igagaw din nimo. Wa? Yun? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.